ko siya sa mga pagdaig. Oh Jesus, we praise your holy name. Niya karon Dios sa mga katawhan sa pagdaig kanimo. Niya na usab kami magaduol sa imong atubangan. Aniya na usab
presensya, Lord God, aduna gayoy kaayuhan. Salamat, O Dios, nga diha sa imong presensya. Nagayoy katagbawan, O Dios. Oh, Jesus. Labaw sa gipangandoy, tanan gitinguha, nga mo nga ri sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya, lamang kumatagbaw, ug sa matagadlaw, gitinguha. Labaw sa pangandoy, labaw sa gipangandoy, tanan gitinguha, nga mo nga ri sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya, lamang kumatagbaw, ug sa matagalaw, gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo ang tunay kalipan. Sa presensya mo, O Dios, sa presensya mo, O Dios, ako nagtinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan. Presensya mo, Dios, kasiguruhan. Sa presensya mo ang tunay kalipan. Sa presensya mo, O Dios, sa presensya mo, O Dios, ako nagtinguhan. Yes, Lord. Labaw sa gipangandoy, tanan gitinguha, nga mo nga ri sa kasing-kasing ko. Ang presensya, O Dios, kaysa imong presensya, lamang kumatagbaw, ug sa matagalaw, gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo ang tunay kalipan. Sa presensya mo, O Dios, sa presensya mo, O Dios,
Amen. Matinud-anon gayud ang Dios. Amen? Maayo ang Dios sa kanunay. Amen. Mangutana ko ninyo igsoon, kinsa ang naakaron sa kalisdanan? Nabakaron sa kalisdanan? Or naakakaron sa kahadlok? Kisay nahadlok nga ra? Nahadlok sa mga butang nga inyo gikahadlukan. Or mangutana ko, asa ang inyong pagtuo karon nahimutang? Ang inyong pagtuo na butang ba sa sumala sa mga butang nga naa ninyo or sa inyong asa man? Kamuray maka-answer ana igsoon. Ug katong tulo nga akong gipang mention is matakol ni siya sa kani nga verse nga atong hisgutan karong kagabhion. Ug sa dili pa magampo ta, Ginoo, salamat kayo Holy Spirit sa imong presensya karong kagabhion. Lord, among gi-welcome ang imong presensya. Thank you, Jesus, Lord, nga ikaw makigistorya kanamo. Ginoo, salamat kayo nga ang imong pulong maoy madungog, Lord, og dili pulong sa tawhanon. Lord, dili tao ang makita dire sa tubangan, kundi dili ikaw, Jesus, ang mao ang makita, Lord. Ang imong pagkadako, ang imong pagkagamhanan, ang imong pagkamatinud-anon sa among kinabuhi. Maoy makita karong kagabhion. Walay laing ngalan nga ibaya og pasidunggan, kundi dili lamang ikaw, Lord, Jesus Christ. In Jesus' name, amen. Amen. O ang atong title karong kagabhion igsoon is Trust in God Alone. Amen? Alone, meaning salig lamang diha sa Ginoo. Wa nay lain, wala nang patumpik-tumpik pa, wala nay bisan unsa, kundili sa Ginoo ra ka salig igsoon. Psalms 118 verse 5 to 8. From my distress, I called upon the Lord. The Lord answered me and put me in an open space. Bisaya, diha sa akong kalisdanan, misangpit ako sa Ginoo. Ang Ginoo mitubag ug miluwas kanako. Moabot ta sa punto sa atong kinabuhi igsoon nga dili nindot ang dagan, no? Naay mga rough roads, mosaka tag bukid, usahay feel nato nga naata sulod inside sa gamay kaayo nga box. Diin gisulod ta ngadto nya ngit-ngit kaayos tanan. Ang atong panghuna-huna, ang atong panlantaw sa unahan di ta kakita kay tungod sa kangit-ngit nga atong na sinati tungod sa kalisdanan nga atong gisagubang. Pero kung sa dihadi ay nga mutawag ta sa Dios, ang Ginoo is anda mutubag ug muluwas nato. Amen? Ug 100% sure ko kita nga mga Kristohanon, mauna kasugakod ta hangtod karong tuiga. Pila na makakatuig nangalagad sa Ginoo? 30 years? 20? 15? 10? Nahangtod nga naa ka karon igsuon tungod kay matinud-anon ang Ginoo nimo. Amen ba ka? Tungod kay sa panahon nga naa ka sa kalisdanan, gitubag ka sa Dios o giluwas ka sa Dios sa imong circumstansya. Mao nga nagpabilin ka nga naa karon. Amen? Atong pagpakan ang Ginoo igsoon. Ug nagtuo ko nga kung naa ka sa kalisdanan karon, naglingkod siguro ka nga daghan man ko giatubang nga mga kalisod karon. Igsoon hinumdumi. Wa ka niabot karon tuiga kung wa gipamatud-an sa Dios nga gitabangan kaniya sa pila ka mga katuigan nga milabay sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo dili mamakak. Amen? Gani miari si Jesus first hand experience na niya igsuon kung unsa ang masinati sa usa ka tawo nga napuyo sa kalibutan nga puno sa problema, puno sa kawadon, kalisdanan, tanan. Na-experience na ni Jesus. Ug ngano naka-experience man siya ana igsuon? Tungod kay saysay na sa pulong sa Dios. Ug sa diha nga mutawag ka sa Ginoo, Lord, tabangi ko. Nakarelate kaayo si Jesus ana igsuon. Tungod kay nasinati niya ug matud pa sa Hebreo 5 verse 7. Sa pagdiri pa si Jesus igsuon sa kalibutan, sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus,
Nagampo ug nangaliyupo siya uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha. Grabe no, ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Ang kaning uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha. Igsuon dili ra kita ang nihilak. Kundili si Jesus Christ, grabe kayo ning makusog nga pagtuaw no? Ngano man, kay matud pa sa mga scholars igsuon nga ang kani di ay nga paghilak ni Jesus is mauni siya ang kadto nga time nga naa siya sa Gethsemane katong padung na siya ilansang sa cross. Ug na-experience kaayo niya ang kahadlok. Tao gud siya. Nagsulob siya og flesh. 100% tao siya pero 100% Dios siya. So gibati niya ang kahadlok, no, ang kaguol. Grabe gud ang iyang mga luha igsuon. Mao nga makaanata nga sa dihang naata sa mga kabalaka kalisdanan nakarelate kay nimo ang atong Ginoo igsuon. Mao nga dita pasagdan sa Dios sa dihang mutawag ta niya ug ang atong pagtuo atong ibutang niya. Usahay moabot ta sa tong kinabuhi nga na-overwhelmed naman ko. No? Wan ako kasabot, grabe, napuno na ko sa kong problema. Sa financial, nag-abot-abot. Or na-overwhelmed na ka sa imong balatian, igsuon. Or sa inyong relasyon, sa inyong sulod sa pamilya. Wan ka kasabot. Pero igsuon, sa diha di ay, nga paminaw nimo nga naa ka sulod sa usa ka box. Ngit-ngit ang imong panlantaw sa unahan. Sa dihang mag-ampo ka sa Dios, hawason gayud ka niya igsoon, kay pinangga ka sa Ginoo. Amen? Verse 6, the Lord is for me. I will not fear. What can man do to me? The Lord is for me among those who help me. Therefore, I will look with satisfaction on those who hate me. Nahadlok baka karon igsoon? Awa man ko nahadlok kay matud pa sa kanang who hate me, enemy man na ang gikuan nga ra. Wala man ko'y kaaway. Unsa ba imong gikahadlukan karon igsoon? Ang mga butang nga nagpalibot nimo na baka gikahadlukan? Kay sa diha di ay nga ang tao mahadlok, mag-cause ni siya og worry. Nindot kay tong message ni nga Timirasol no? Mahimo ni nimo nga mabalaka sa dihang mahadlok ka. Unsa imong gikahadlukan karon? Kay matud pa sa Hebrews 13 verse 6, so that we confidently say, the Lord is my helper. I will not be afraid. What will man do to me? Ang Ginoo mo'y akong magtatabang. Amen? Dili ako mahadlo kay unsa may mahimo sa tao kanako. Nahadlok baka karon igsoon, hinumdumi nga ang Ginoo mao ang imong magtatabang. Kaysa dihang kahibaw ka nga naa ang Dios nimo tabangan ka, mutaas ang imong pagsalig ngadto sa Dios nga wala gayoy bisan unsa nga mahitabo nimo except kung gitugutan sa Dios. Pero makasalig ka sa pulong sa Ginoo nga tabangan gayud kaniya. Kadiyot ra kay ko igsoon verse 8, hapit na tamahuman. It is better to take refuge in the Lord than to trust in people. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Pautan ko na imong tapad. Nisalig kag tao? Unsa imong gisaligan karon? Ang Ginoo, amen? But ba ipasabot igsuon nga dinaalang ta mo salig og tao? Ato na ikuan sa unahan. Nga rin sa verse 8 igsuon, mas maayo pa daw ang mudangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Kung naatay problema, automatic mupop up sa atong huna-huna, di kalikayan ang silingan, no?
si ate, si kuya, si mama, si papa, si bro, si sis. Pero igsuon, gipahinumduman ta sa Ginoo nga mas maayo pa ang mudangop sa Ginoo kaysa mosalig sa tao. Nganong kinahanglan man igsuon? Nganong kinahanglan man nga mudsalig ta sa Dios? Sa dihaday nga musalig ka sa Ginoo, imong ihatag tanan nga pagsalig nimo sa Ginoo. Dili kay musalig ka sa Dios pero nisalig ka sa ubang mga butang sumala sa imong nakita, or nisalig ka sa mga tao, or nisalig ka sumala sa imong kaalam tungod kay bright kayo ka. Pero sa dihade ay nga musalig ka sa Dios, imong ihatag manaa man kay makit-an o wala, naglibog man ka or dili, nagduha-duha man ka o wala, sa dihang imo nang isalig sa Dios, makita nimo igsuon nga di gayud ka pakyason sa Ginoo. Usahay kitang tao, murata og nagsakay og eroplano ba? Kakuan mo ng skydiving igsuon nga habog kaayo na ang kanang private plane nya magparachute, no? Nya mag-ana rin na sila ngadto sa kahanginan. Usahay kitang tao sa dihang naatay problema, murata og niambak gikan sa pinakababaw ngadto sa panganod, nagdaog duha ka parachute, usap sa imuha ug ang usa reserba, no? Nga sa dihang mawagtangan na ka og pagsalig sa imong kaugalingon, ang reserba nga parachute imo na lang gikuha ang Ginoo kay Lord, hapit na ko matagak sa yuta at tabangi ko. Nganuman kay usually natong mga tao bright kaayo ta. Mag-make dayon ta og plan B, napay pakapin plan C, D, taas daghan kitag mga plano, mga reserba kay nganuman wa man nato gihatag totally ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Ug okay ra na siya igsuon na sabtan kay ta sa Ginoo ana. Ug ang nakanindot sa Ginoo nga bisan usahay ibutang nato siya sa plan B tungod kay natay ato ang plano, tungod kay nisalig kunuhay ta sa Ginoo or nisalig ta sa Ginoo pero plan B lang ka Lord ha. Pero nakanindot igsuon nga bisan usahay ma-plan B si Lord. Sa dihang mo ampo ta niya sa dihang mga itag pasaylo ug sa dihang mudangop ta niya sa kinasing-kasing tubagon gid ta sa Ginoo. Amen? Ngano ni ana man ang kani nga verse nga than to trust in people. Unsa di ay naa sa tao. Nganong mismo ang Ginoo niingon nga mas may nga mudangop sa Ginoo kaysa tao. Kay matud pa sa Juan 2:24-25, nag-ingon nga ri igsuon, apan wala isalig ni Jesus ang iyang kaugalingon ngadto kanila, kay siya nasayod man sa tanang tawo. Ug wala siya magkinahanglan nga adunay mosaksi ngadto kaniya, mahitungod sa tawo. Kay siya nasayod man kun unsa ang anaa sa tawo. Unsa man di ay anaa sa tao? Unsay anaa sa tao nga si Jesus mismo nakahibaw kung angayan ba siyang mosalig sa tao o di. Apan kaninga verse is wala misalig si Jesus. Kay ngano man igsuon, nakahibaw siya sa kalidad sa usa ka tawo. Amen? Unsa man ang imong gisaligan karon? Nisalig ba ka sa Ginoo sa imong business or sa imong trabaho? Pero musugot ta og sa di igsuon, ang business is ma-fail, mo success, mo fail. Tungod sa economy, parihas karon, no? Nga tag-as na kaayo ang mga palitonon, na ubang mga business nga nag-close. Or misalig ba ka sa imong trabaho kay maayo kayo imong boss? Ara ba gibutang nimo imong pagsalig? Or nisalig ba ka og tao? Confident kay kuan ni akong kuan,
kasaligan kayo ni akong bana, akong asawa, akong mga anak. Pero hinumduman na to igsuon nga sa dihang mo salig ta og tao, ma-disappoint gid ta. Musugot ta og sadi, ma-disappoint kita kay nganuman tao ra man na. Amen? Or imo bang gibutang ang imong pagsalig diha sa imong financial? Daghan kay kuan sa bangko, pundo. Or ang imong pagsalig, ang imo bang gibutang dinhi nga naa sa tubangan nga magwali. Igsuon ayaw sa ligi ang tao. Kay tao lamang ang tao igsuon mapakyas na ay kahuyangon. Pero sa diha di ay nga imong ibutang ang imong pagtuo ngadto sa Dios, di ug di gid mausab ang Ginoo. Amen? Magkausab-usab man na ang imong trabaho, ang imong financial karon daghan kag kwarta, ikaugma wala na napo kay daghang kwarta, ikawan wala na pod. Maayo imong lawas ugma dili, maayo na pod. Magkausab-usab man ang tanan igsuon, pero usara ang dili mausab. Mao ang Ginoo. Amen? Ang gugma sa Dios, ang iyang pulong, ang iyang pagkamatinud-anon. Unsa may mahitabo dahi sa tao kung musalig siya sa tao? Unsa may mahitabo? Number 1, when we trust in man, we stop praying. Kasuhay na mo ana? No? Nga sa dihang musalig ka og tao, ay kay baw man ko nga adto ko dagan sa Bombay. Igsuon, kung makabantay mo, muhunong kag ampo. Kay nga naman, nisalig man ka og tao. Naamang kay gisaligan. Ay, wala na ko'y kuan, adto lang ko ni bro, ni sis. Ug sa dihang musalig ka og tao, bantayin ninyo, din aka magampo. Pero kung musalig ka sa Ginoo, tanawa, magsige kagampo. Kisa mo agree. No? Kay nga naman, di man kakakita, di sa unahan kung tubagon ba dayon sa Ginoo ang imong pagampo or di. So magsige kay kagampo, Lord, tabanghin taon ko, Lord, Lord. Magsige kag panawag sa Ginoo igsoon. Pero sa ligi na imuhang kuan ay nastapad niya kay baw kag bagag bulsa. 'Di ba mahunong kag ampo dayon. Amen. Lahi ra gid igsuon sa dihang mosalig ka sa Ginoo. Ug sa dihang mosalig ka sa Ginoo, magsige kag ampo, magkalalom ang imong relasyon ngadto sa Dios. Kay nganuman kay baw man ka nga wa kay tawo nga gisaligan. Ug sa dihang tubagon sa Ginoo, tamis kaayo ang imong kadaugan. Amen. Letter B, when we trust in man, we will be disappointed. Amen? Usahay nagsaligta sa tao at tuko ni bro, kay baga-baga tog bulsa. Ni hunong ka ug ampo. Wa ka nagpadayog ampo sa Ginoo. Nya pag-adto nimo, na-disappoint di ay ka. Amen? Dili tanan tao ma-please ka ba? Nga naman igsuon kay Taura. Pero sa diha nga mo dangup ka sa Ginoo, dili jug ka i-disappoint sa Ginoo igsuon. Tubagon og tubagon gid ka sa Dios. Amen? Kay nga naman ingon ana siya sa iyahang pulong. Mao nga kinahanglan mas maayo nga musalig na lang ka sa Ginoo. Kay kung musalig ka sa tao, ang tao is weak, huyang. But God is almighty. Amen? Kung musalig ka og tao igsuon, ang tao selfish. Musugot ta og sadi, naa jud ni pagka-selfish ang tao. Pero sa dihang musalig ka sa Dios, ara nimo makita ang pagkamaayo sa Dios. Ang iyang pagkabuutan nga wa siya'y laing gunahuna kundili ang imong kaayuhan. Mao nga mas salig na lang kita sa Dios. Amen? Kaysa dihang mo salig ka og tao igsuon, ang tao is faithless and usahay deceitful. Pero ang Dios is never na siya mang-deceit og
tao igsuon nato nga iyang mga anak. Ang tao igsuon mutabang ra na siya suma sa iyang kapasidad. Kung unsay naa niya, usahay manggani taguan pa kay saktura. Pero ang Dios igsuon maka-assure ka nga tabangan kaniya bisan hangtod pa sa eternity. Amen? Kauban nimo siya. Ugari ko sa akong testimony. So ngano naabot man ko ani nga verse. Kay pag kadtong pila ka Wednesday nilabay sa Ate Mirasol ang nagwali nga rin na bless jud ko ato. Ang iyang pangutana no, kinsa may nabalaka. Ug wa man toy nangisa, wa may nabalaka pero sulod sa akong kasing-kasing igsunis nabalaka gid ko. Kay nabalaka ko tungod kay naami kaming nga project sa City Homes. Kay ang nangabakbak na ang tiles ug ang tiles kailangan siya kwaon tanan ba. Kay nagkanat-kanat naman ang iyahang ang tiles nga bakbak. Ug tungod sa akong kabalaka asa man mi og gigasto. Napunaan pagid nga ang mga ngabang namo nang hawa nagsunod duha ka buok tungod kay poor ang signal ba. So bakante siya hangtod karon. Nya kung magpaayo gani ka og tiles dako-dako jud na igsuon og gastoon, no? Labi na mahal na kayo ron ang labor, ang mga materialis. Pagka pila pagid ka semana milabay. Nag-send na pud ang GC sa City Homes tax duha ka tuig bayranan. Okay, bawo na mo ba sa ingon ana dagko kayo na og tax. Nya na-worry ko kay tao raman ta igsuon mabalaka jud ta. Why tao nga di mabalaka, maguol, mahadlok. Ug sa dihang ang akong kabalaka akong gitugyan sa Ginoo igsuon, gipakigistoryahan ko sa Ginoo giingnan ko. Tungod kay naguol jud ko pagayo nga ni Hawa to ang nag-abang namo kay kuan man gud siya kanang para nako ba is maayo siya nga mga ngabang siya pay mo kanang muuna og bayad basta maayo jud siya ba niya gibutang nako sa kung hunahuna nga di gini mo hawa ning mga ngabang nako kay kanang nakauyon jud ni siya sa lugar para nako ba kay gibutang nako ang akong pagsalig anang tawhana kadto sa among mga ngabang gibutang nako ang akong pagsalig nga narami abangan ang akong pagsalig nga dira na siya muhawa ang akong pagsalig nga maayo ra na siya. Meaning, ang akong tanan igsuon, gi-plan B na lang nako ang Ginoo. O paghawa gid igsuon sa nag-abang, na down ko. Ug nindot man din makasabanta sa Ginoo no, kay motubo ta. Ug sa dihang makasabanta sa Ginoo, motubo ta, ara nimo makita ang milagro sa Dios. Kay ngano man igsuon, giingnan ko sa Ginoo nga, anak, nganong ara man nimo ibutang ang imong pagsalig? Taor man na. Ako may naghatag ana nga abangan. Manaa kay abangan or wala. Manaay nagabang o wala. Ako ang Dios nga mo panalangin nimo nga arang magtagbo sa imong gikinahanglan. O kay baw pa mo igsoon na uwaw ko sa Ginoo ko, Lord pasaylo ako nga waday ko kabantay. Usay kitang tao di ta kabantay. Nga bisan sa gamayng butang ang atong pagsalig atong gibutang sa mga butang nga atong nakita ug sumala sa atong nahuna-huna. Nangayo ko og pasaylo sa Ginoo. O kay bawo ba mo igsoon unsay kay milagro nga gibuhat sa Dios. Nga sa wala pa mi nagpaayo para sa tiles nga bukbukonon. Wala pa mi ikabayad og tax pero karong si manahuna gitagbo sa Dios. Ingon ana ka milagro ang Ginoo nga iyang gianam-anam ug abli ang bintana sa langit igsuon, yang gibubo ang panalangin para makabot nako ang kadaugan. Ug mao na ang akong gidala ninyo igsuon karon nga saligi ang Dios, wa nay pakapin, siya lamang ang saligi igsuon. I-check ang imong kasing-kasing karon. Basig na kay mga gagmay nga mga butang nga imong gibutang ang imong pagsalig nga ra. Pero gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo karon nga isalig
salig sa Dios lamang. Amen? Kaysa dihang mo salig ka, di ug di jud ka pakyason sa Dios. Ug akong ikapanghambog kung unsa ka maayo ang Ginoo igsoon. Nga sukad sa pagtawag sa Ginoo sa among pamilya, hangtod karon igsoon, wa ug wa gid mi pasagdi sa Dios. Iya jung gitagbo ang tanan namong gikinahanglan sa nagkalain-lain nga mga pamaagi. Mao nga ako jung pasalamatan ug pasidunggan ang Dios. Amen ug amen. Mamarog ta igsoon. Hallelujah Lord, salamat kayo sa imong pulong karon. Ginoo, salamat nga ikaw Ginoong Dios magatubag sa among mga gikinahanglan. Lord, pasaylua kami kung wala man kami makabantay, Lord, ng among mga pagsalig. Among gibutang, Lord, sa mga butang nga naana mo, sa mga butang nga among makita, O Dios. Apan tudloy kami, Holy Spirit, Lord, na magkinaunsa man ang among kinabuhi. Maanaaman kami sa kadagaya or wala. Mabaskog ang among panlawas or dili, Lord. Ginoo, tudloy kami, Lord, nga ikaw lamang gayud ang among saligan sa tanan. Salamat, Holy Spirit, Lord, nga ang imong pulong mo ministeryo sa tagsa-tagsa kanamo karon. Thank you, Jesus, Lord, nga sa among makaigsuunan nga nakaroon, nga naay gipang sagubang. Thank you, Jesus, Lord, nga ikaw magahatag, Lord, ug magatubag sa ilang mga pagampo. Among gitugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name, Amen. Amen. Pwede ta makapanglingkod maigsuon og karon ang panahon nga atong ipadungog sa atong mga kaigsuunan og sa nagtanaw online ang atong mga kadaugan or praise report para maghatag og pagdasig. Kisay mo una paghatag? Naay gitukmod. Sunod lang tayo. Tok mo siya Pastor Flor. Dog, pasalamat sa Ginoo kay mayo sa akong ginabuhi. Labaw na katong paghapon katon lang pasalamatan nga ato nga mig banawa kay nga ato nga safe nya grabe kayo ang challenging sa trail. Kaya, bisag nga slide nami, nga tumba nami, padayon gyud padung saka. Og ang pagamayo sa Ginoo kay kabaw mo nga amazing kay si Lord kay pagabot din mo sa falls kay gipanghikap ang mga kasing-kasing nga mamalik bitaw mi sa agi. Kay kung wala pa mi namalik ni nag-send si Yazid ato pag ugma ato nga nako ni patay. Nya mo to kay kung nakaing ni-chat ko sa mong GC nga grabe pagamay sa Ginoo no, omniscient siya ba, knowing God gid siya. Gabaw gid nasayad gid siya sa kanang sa unya ba, sa future. Og kanang akong na-realize nga sa paghuman ato nga kining among pag-hike kay bisag unsa ka habog ug unsa ka tungason dapat kanang consistent jud ka mga mopadayon padung saka kay hantod inagadto nimo sa kinababan mana din kung may nga si Lord din nga kanang well done my faithful servant. Daw pasalamat sa Ginoo. Amen. Og atong welcome si Sister Mirasol sa iyang praise report. Amen. Hallelujah. May gabi. Magpasalamat po ko mga kaisunan sa Ginoo kay dako gyud og katubagan ang pagampo sa mga prayer warrior atong last Friday kay katong na-share nako nga natay bag-o nga magsimbahay diri anya. Nagkita ay mi, nagkumustahay mi atong mga last mga adlaw. Yan grabe gyud ang iyang kasakit ba kay giuyo gyud sila sa mga pagsulay kay ang yawa mamuhat man pud mo triple pa. Then nalipay ko, nagpray ta pag Friday. Unya grabe gyud na-amaze gyud ko mga kaigsunan kay nakita nako ang duha ka pamilya diha gyud sila aram na sila magkuanan diha maglingkuran. Unya nalipay ko kay nakasimba. Unya dili lang pud siya gidala niya ang iyang duha ka anak. Unya sa prayer ato kay gigubot gyud sila sa kaaway gani ni abot sa punto nga nagatubangay sa barangay ang sulod sa pamilya. Grabe gyud ang Ginoo mga kaigsunan kay namuhat kung namuhat ang kaaway, namuhat mas labaw pa gyud ang Ginoo. Ni Simba bitaw na iyang mama, ang kalipay ba kay kanang sayo manggugo inig Domingo niya magtabi-tabi sa mga bag-o dihaan niya nagpagawas nagpasalamat gud siya mga kaigsunan kay
grabe gyud ang pamuhat sa Ginoo sa ilahang pamilya. Nya nisimba iyahang mama. Tan-awa gyud mga kaigsunan na grabe gyud kay si God kay pagsugod pa lang sa pagsimba, anak man jud ko sa luyo no nya makita man gyud ako diri ang mga tao. Grabe iyang pag-shaking gyud mga kaigsunan diha sa saluyo. Plus pag-speak ni Sister Honey tong sa word ni God, grabe, as in, makaingon jud ko nga, Lord, salamat gyud kay gipuno gyud nimo siya o ang ihang mama sa imuhang pulong. Grabe, as in, igo gyud kaayo ba ko, Lord, salamat. Lord, salamat gyud sa imong pulong nga namuhat gyud ka. And then, sa wali pa gyud ni pastor, dito gyud ko salamat, Lord, kay imo yung giigo ang kauhaw sa imong mga anak. Kay ana gyud ang Ginoo mga kaigsunan. So kini na kay duol-duol ra man gina sa amua niya. Nag-start naman pug ko og pamaligya og pagkaon karinderya niya. Magpalitan gyud siya kada buntag sa kuha. Nya wa may makita pag Sunday kay didto man pug ko na entertain sa usa pud nato ka bag-o pud nga bisita. Pamilya po na sila niya, Bible study po na nako na sa Zone 1. Unya na ni-accept man sila og dali-dali. Nagpasalamat siya, nihilak gid siya mga kaigsuunan. Niadto siya sa balay. Nanguro gid siya, nagpasalamat siya ni ana gid siya nga ninduta gid sa Ginoo. Grabe ang ihang kalipay nga wa man mi magtabi pag Sunday, niadto siya pagabuntag sa balay kay nagpalit og sudan. Nagpasalamat siya sa Ginoo nga haom ang pulong. Actually, ang pulong sa Ginoo haom gid na, no? Every Sunday namuhat gid ang Ginoo mga kaigsuunan. Ni hilak gid siya kay grabe gud ang pagpamuhat sa Ginoo. Nagkasinabtanay na sila, ihang mama, ihang papa. Nya pasig uli gud sa Ginoo niya. Ako siyang dasig pa gyud nga ayo gyud mo og buhi sa Ginoo kay kung once nga magseryoso na tagpangalagad, normal ra gyud na ang mga ingana nga mga pagsulay. Padayon lang gyud mo, nagpasalamat gyud siya sa mga pag-ampo. Kay niana gyud siya nga grabe gyud ay ang pag-ampo, no? Kung ingana gyud mga kaigsuunan, no? Ako siyang gidasig nga dili ka maulaw nga mo-open unsa may mga pagsulay o mga problema sa pamilya kay naa mi mga prayer warrior nga andam gyud mo tabang sa mga pag-ampog. Nagpasalamat ko mga kaigsunan kay nakita gyud nako sila pag Sunday o gatong usapod ka pamilya nga giatake pod sila sa sakit. Munang wa pod sila kasimba atong last pag gyud nga Sunday, but nakita gyud nako ang Ginoo ba nga kanang bitong muingon gyud nga salamat gyud sa Ginoo nga gitagbo gyud ang ilang espirituhanon og ang Ginoo gyud amazing gyud sa mga kaigsuonan. Amot lang kay namuhat gyud siya sa mga bag-o na katupong dalaga diha, although wala na siya maka-fellowship diri ka na busy sa trabaho, but one time gyud nagkasakay mi, nagpasalamat siya, niningon siya nga ti ampo ko kanunay nga dili na masakop mahaom ang iyahang kay nanay siya duty sa Sunday. Nya nagpasalamat ko kay niana gyud siya nga ti kanunay man ko maglantaw sa inyohang sa atoha lagi ko nung video ko pangayo sa Ginoo nga ibutang sa Sunday balik ang imuhang day off. So mo gid ako gipasalamatan mga kaigsunan kay amazing gyud ang Ginoo every Friday as in gyud kung kanunay lang gyud mo tambong sa atuhang kuan intercessory prayer sa taas, mamuhat gid ang Ginoo amazingly. So mao gid ako gipasalamatan mga kaigsunan niya. Continue gid ta nga ang mga bag-o nato nga mga kanang bitong ato ang manulod diri nga ang Ginoo na gid mismo gid ang mupukaw sa ilahang nauga nga espiritu. So ang tanan kadungganan sa Ginoo lamang gid mga kaigsunan. Amen. Amen. Pahinumdum nito Mike Sonia, mag-attend ta karong Friday sa atong IPM ato sa taas. Kay 100% ang Ginoo nagtubag jud sa mga pagampo. Amen. Wala jud na sayang ang atong pag-ari. O kinsay mo hatag mo dugang atong welcome si Brother Kaloy sa iyang praise report. May gabi na Megson. Di ta mo no salamat sa Ginoo Megson kay markadadlaw ang tanay kadaugan Megson. Nang akong pasalamatan na Ginoo kanina kay adto mi sa Bitsomi ba direksyon na mo trabaho ra man gid nya ang Ginoo mohatag gid sa iyang pabor kay hapit naman gid ang dakop no sa kanang mga motorista ba labi na kanang mga plate number
nya atong tuig migsoon kay tuig pagid kaya akong motor diha man nila ko gikuha sa dismarketing kanang tapat sa simbahan sa una sa Minsi ako kanang nya naka pag 3 years kapin sa akong motor ako nang gi-follow up akong kwan nya pag follow up na ko kay wa man wala pa wala mato karon nga nagsugod nagdakop na itan-an ako sa mga video nga mao na gid kanang ika-September na gid ba nga kwan na gid akong giadto nya samtang pag adto na mo migsoon kay nahapit po ako kay di po ko pwede ma-absent kay ang akong perfect attendance di ko kadawat og 1,000 man nga sa semana main na po ng buwan ang pag-ato na mo bitsomi gidalikat na mo nya karon kay naa may naglinya dito mga medyo upat mo kabuk na linya mi hana na murag ika-upat man ko nagsugod na sila kwan ko kaila pa ba kaning tindiran ako ug napa pa ba ka koy kwan ni lista karon kay sa iya hamigson akong nakuan nga 2016 man 2016 2017 na worry gid siya kay wa gid malapos ang iyang kwan kanang murag na backlog sino to panahon pa tong Ninoy siguro o naana pa nya karon kay ako 2018 ko Lord ko madaugon gid kwan ni Ginoo na kay wa magid ang 2016 nya 2017 samot 2018 paglingkod ako dito pag search niya Mason kay nana congrats kuya congrats ko congrats ano congrats ko unsa man dayon naa gid ang imong plate number dugaya na gid nakong pinaabot Mason pagpasalamat ug dako sa Ginoo kay ang pabor sa Ginoo naagid nya ma-end naman ang kuan ganang nakuha gid nako ang complete number nya ang akong complete number tukma jud sa akong pagrehistro April po siya nakuan so gamay na lang ang proseson ba hindi kay ang uban kay di man tukma duha man ang kuan ipa-plate balancing pa nimo og kuan daghan paglakawon ba nya pag adto na mo sa Mitsubi Megson pagpadaw sad na mo uli Megson kay nag-FB man mi dito unahan sa atong gi youth camp wala pa mi kaabot samtang pagpauli ng Megson nang tulon mi kabuk pasahero nya ni action mig hunong kay nay babay ni backing ba siyempre lahi ra gid ang dinayban sa babay or ang mga laki nya murag abansa siguro to nya dahil dili ko sa kilid na tabi mi sa driver nya action mig hunong kay nag-break ba nabi ta na dasbag ng Megson pang nadaro mong sakyanan ana nya well naka anak ko ang ako sang ulo wasad siya maigo sa kwan kusog kay ana niwa mo ko seatbelt kay naraman sa tubangan so nilapos pa na akong ko na daro gid among kwan ana nya pagkuan dadali ko gidistrina din palabang way ni tabo palabang ano discuss jam data di ay tigog palabang sa mga kwan ang akong kay bulungan Mason kay pasalamat ug dako sa Ginoo kay ang nakadasmag na mo may naguba mayo ang amo akan na lang plate niya kanang praktikang kay FB medyo lig-on man na siya tumbanan no nakana ko Lord kanang dili man kami may nakadisgrasya or kami may nakuan salamat Lord gaway na tabo na mo way nakalas nga kinabuhi nya amo sa tong ako sang gipray sa akong na ba nga Ginoo kanang dili lang unta ang binayranay dagko ba kay ni ana mo tong lucky good nga sabuton lang nya nang di pwede sir kay kumpanya ra ba mi nya maglisod sad big part sa mo ba so napaayo niya amo sa kinan ngadto na nakisig uli ra pod wala ra pod namo gamitig nga kwan salamat gyapon sa Ginoo kay ang gugma sa Ginoo kung imo lang ging ipatigbabaw ba katong wali ni pastora nindot ta kayo kay makaingon po ta kung badlongon po ka sa Ginoo kanang mapalandungan kag mayo kanang mura bitag pang Dios nun gid mo na ba maubos pero ang imong asawa mga sabat nimo murag dakay kay Lord dugay maulian ba ana dakay pagsamok ba ko nindot gid nga ang atong ang nitabo na mo ato papauli na mo na okay jud Megson ang dagan sa among kuan wala ray naunsa na mo nya usapod nakuha ra pod nila iyang sakanan kay gikuha man mig pulis nagsabot ra pod og grasya sa Ginoo nga nakauli ra pod mi nga safety o ganda ra Megson. Amen ang Ginoo mo panalipod jud amen o gatong welcome sa Sister Honey sa iyang praise report. Pasalamat kas Ginoo kay pagpadong diri ba dira sa may kasya kita kog bata na laki niya kanang moy nanigro kada kong matmat perparihag naong gyud mo bro ni Pastor James ba pagbata nagtanaw ko sa mirror mura mo jud si kuya pagbata niya moto na kay namdom ko ba na may jikang Ginoo na dis kuya Roy hi kuya Roy gabi magandang gabi so nakinomdom ko pagbata na mo kay kuan kanang every Wednesday sa Brutus Panihaa at bang sa dakong simbahan sa merkado murag unsa naman na ron agrivet but sana dira ron dira ang church sa baba sa second floor niya kanang di mi ganahan manguyog
Muna ito, ganahan manguyog. Maupod na ako mga anak karon, di ganahan manguyog kay gusto ng puyos bahay kay na internet ba. Pero katong panahon na, di may ganahan manguyog kay gusto may magtanaw TV. Nga, di na ko makalimtan kay pangitaan siya paagi ni mamag papa na manguyog jud mi. Gidaan ka na bitong TV nga buktot pa na TV, nga na antenna. Gidala jud dito sa Brutus niya. Kung makahinamdo mo katong nang karaan-karaan na titali lang ay. Dato itiray sa gawas, mga anak ragod kalap dun, nya gidadaan mo nila banig, bato or foam, o nya gibutang ang TV dito sa patog lamisan, to sa gawas ha, nga nanasa ka ng dan, ang kuan ba, makadugog na mi sa dan, pasalidaan gitaon mi dito, pero gasimba sa sulod, nya wala kay ko kasabot ato na time basta ako lang gyud lingaw kay bata inanam gyud ang bata no gusto ra jud lingaw hanto to kuyog-kuyogon jud mi every Wednesday sa gabi napay Sunday sa gabi naapay prayer meeting taga Friday among naong kay naa sa church ya puro kuan kana sana kana bitong bata di gyud na ganahan mo kuyog propangitan pagi like suhulan ko mga ko kwarta sa ko mama or kanang kan bisan unsa na lang gyud nya magduwa mi ni kuya sa gawas dito sa ubos nya ipark to sa kanan sa mong uncle nya nakasa mi ba kay ang handbrake nabuhian ni dagan bito nag-atras bito kuyawa na mo nya may gani kay walay sakyanan na ni agi duwa mi sa iyang kanang mga barkada dito sa ubos o kanang lahi mang text sa una kay di man text na ano kanang card man no sa Power Rangers ang mga batang 90s magpitik-pitik ba or apir-apir kanang dampa, kanang mga duwa gyud, bix bisan unsa na lang gyud. Pero bisan naami sa ubos or naami sa luyo, kanang dadon gihapon mi sa mong parents gyud. Og nakana ko na nibunga gyud ba na bisan sa kagahi sa bata, bisan sa puton or kanang dili ganahan mo kuyog, pero namuhat ang Ginoo sa hilom niya. Tanawa na karon himong pastor. Mo dating nahinga nga jud ko pagkakita daw sa bata ganina. Mura man jud tong si kuya pagbata o nga. Grabe gyud na. Kana bitang sa ginikanan ba naghatag nig kadasig kay bisan pagpadong namo diri karon ang mga bata di gyud pud ganahan manguyog pero kita as ginikanan kita may kuano kanang masunod sa atong mga anak kay gagmay pa man ato gyud ang ganoyon bahalag now nas taas karon or kanang linga pa kay ba kay ang Ginoo namuhat dahil silang kinabuhi nga muna kanang gi-treasure ko nagmaayo sa ako ang sa memory ba na kanang bisan sa kawapay buot bisan pag baby pa na nawa naghilak-hilak na pero kung kita di ay mga ginikanan ato yung birahon nato mga anak paduls Ginoo di gyud ta maalkansi nya naka-realize sad ko ba na grabe day kahimuan nga ang ginikanan magampo para sa mga anak kay nagdako ko nga ang kaming kuya nagdako mi nga ang among parents good both among papa ug mama kay magsige jud ampo para namo gani mamatahan to nako sa una sa yusbuntag ipang pray man tatanan ni pastora ya, natural kung gi-pray mo gi-pray sad mino lain sa kay kami mga anak gi-pray so kanang madunggan jud ako inyong mga apelyido pamilya niya kanang kuan jud i-pray nya karon kay bless kay ko kay si papa paday ni nagpray para namo para nato importante jud kaayo kay naay sana talagsaon bitaw na push bitaw na ay supernatural na push na kanang ihatag si Lord ba kay naman jud gahom sa mga pagampo ug kana naghatag daw kadasig na moampo usab para sa akong mga anak igatug tudloan sila pag-pray ilana na dako kay nagkahimuan mura ra nagwa nato pero grabe day kaayo na kanang nag-build og foundation ba sa kinabuhi baya na kanatong mga anak muna na dili nato ipakaubos ang ministry sa usa ka mama or usa ka papa sa ginikanan dili gyud na siya kanang yano-yano nga ministry kay kinabuhi na ang gipiyal sa Ginoo sa atong mga kamot muna na tabangan nato atong mga anak bisan ako kay kuan jud challenging jud kaayo gyud kay medyo saputon kay ako mga anak pero ako nang gitugyan sa Ginoo nya na saidtan ang Ginoo ray mamuhat no sa kinaiya sa atong mga anak nga lahi na po ni na challenge ang sa teenagers lain man og face pero kay gasa man sila gikan sa Ginoo mo na nato silang agakon kutob sa atong mahimo
kay param nas Ginoo mo na nakinumdum mo kita ko kalukalay kuya good mo na kanang mo na pagdasig natong tanan apil na nako na atong aga ko no nos kuya Bir no na to pero dako kay nig kahimuan kaning gidalag yun diri ba so mo na himaya sa Dios ra gyud amen. Amen. O karon atong gitawag ang worship team nga mo position. Og napay mo apas Maigsoon. Kung wala na kay mo ulit ag sayo kay ako to pay tao ng kalukalay. Bitaw makita-kita tanyo karon Friday. Og salamat kayo sa matag usa lingi imong tapad. Salamat ingna. Salamat nga ni ka karon. Amen. Makadasig kayo no makakita ta sa matag usa kanang midweek tunga-tunga sa semana nga nag-effort kita. Atong worship team na ari sila wala pa na sila mga panihapon. Ang uban siguro nyo wala pa panihapon. Muna nga mangulit ta karon nga malipayon, puno sa pulong sa Ginoo, puno sa kadasig sa mga praise report. Og akong gihangyo ang tanan nga manindog og atong gi tawag si Sister Raquel sa pag-praise sa atong tithes and love